September 26, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka higayon ni Ana, samtang nagampo si Jesus nga siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa, ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeyo, sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.